Paghuon sa dagan sa trapiko nining nagsingabot ng mga adlaw sa holiday tungod sa Holy Week, gipangandaman na sa City of Talisay Operations or Traffic Operations Development Authority. Sayra nato ang detalye nini pinaagi sa live report ni Femery Dumabok. Fem. Lantungod ni kansilado ang tanang day-off sa mga traffic enforcers sa City Toda sugod sa Miyerkules Santo hangtod na sa Easter Sunday. Karong weekend na palantawan na sa City Toda Head Joy Tumulak nga musugod ng pagdagsa sa mga sakyanan nga mopadung sa habagatang bahin sa probinsya sa Subo aron manguli silang tagsa-tagsa ka probinsya ug ang uban mo bakasyon. Ganihang buntag gitagbo ni Tumulak ang mga sakop sa City Toda aron hanayon ang sistema nga ilang ipatuman ilabi na sa pagbulog sa mga sakyanan ug sa posibleng mga makalapas sa lagda sa trapiko. Awag ni Tumulak sa nagplano nga mobiyahe nga mas maayong planuhon ug tarong ang mga biyahe aron makalikay sa pagdasok unya sa mga sakyanan. Deployment kanto sa field na kinahanglan naagid sila ang ilang presensya unya human kinahanglan nga ang ilang hitsura, no? Kinahanglan maayo ang ilang pag-approach kanto sa itong mga traffic violators o uban pa. Pahinomdom masab ni Tumulak sa mga motorista nga mas maayong siguroon nga naa sa maayong kondisyon ang sakyanan ug ang mumanihon niini aron kalikayan ang mga disgrasya. Sagad sa aksidente sa kadalanan nga natala sa City Toda og nahulikam tungod sa mga driver nga nagbit the red light. Sama nining nahulikam nga motorsiklo nga nagsubay sa Cebu South Coastal Road sa may barangay San Isidro ug mopaingon unta pa left turn dihang nadasmagan sa taxi nga milahos bisan kun nag-stoplight ang traffic light. Mayo na lang nga hinayra ang pagkadumbol apan ang motorista natumbag yod. Hinuon nagkasettle ra usab sila. Laing nahulikam kining motorsiklo nga kusog-kusog ang pagpadagan apan kalit lang kining natumba nga hapit usab maliksi sa tricycle nga nagsunod niini. Maayo na lang nga daling nakalihay ang nagbaniho sa tricycle ug nalikayan ang laing aksidente na pud-unta sa kadalanan. Ayon na nagid og bahay during sa ting-init, no, kining udto, no, gikan sa mga alas 10 ngadto sa alas 2. Grabe kayo ang init ana, so ato nang likayan aron malikay punta sa disgrasya. Unya og ari bang galing ta panahon sa gabi ato lang yung likayan una ang paggawas during sa time nga ilibkas ang truck ban. Samtang nakigalayon na sa Land Transportation Office ang City Toda pag-ila sa driver sa truck nga nakaguba sa outpost sa Maydan Natalio Bacalso sa Barangay Lawaan 1 dihang miatras kini. Nahulikam ang driver nga nanaog aron pagsusi kun unsay iyang naatrasan. Apan pipila ka minuto mi-U-turn daw sab kini padung sa Southern Cebu. Mato di Tumulak nga reckless driving resulting to damage to property ug ang pagsibat ang giandam nilang reklamo batok sa driver. Samtang lan apil sa gipinomdom atol sa tigom sa mga traffic enforcer ang mga pamaagi kung saan nga di kay sila mapektuhan sa grabing kainit sa panahon kinisama na lang sa pag-inom og daghang tubig aron di ma-dehydrate og ang pagpasilong atol na sa panahon sa grabing kainit sa panahon apan gikinahanglan kun gisiguro nga visible gihapon sila sa mga driver og mga pedestrian. Lan. Okay, daghang salamat Femery Dumabok.